May nag-ibot ani, ha? Mao jud na. Sila. Usa na sila. Sila panglabay sa bagutan. Di ako. Wala may nag-ibot sa ani, ha? Mangita sa dere pre. O nara pre. Ako ibutan ni ko. Tara naman. Tara. Mga puro ni. Nakay mo. Tara. Matay brad, naunhan matatatong mga tinanom brad. Ibang ibot atong tinanom mo. Wala di mga respeto ni ba? Abangan na pre. Magkanto ni. Makay kina. Hoy, lubi na mo. Basta mga nito. Bakit itaan niyo? Itao. Na. Oy. Oy. Ayaw. Antay. Anong giibot man yung tinanom na mo? Ano mo balik niya? Wala grande. Tagasa day mo. Namulak naman ni kanang kuan ri yuta. Namulak naman ni. Ay suwi day. Bigado. Ayaw sa. Pre. Tama na. Ano? Tira mo. Oh, ayaw sa. Unsa man na? Unsa may gibuhat ninyo ani akong area nga perti naman ning inyo naman ning dumug-dumugan dire tanawan ninyong kalaki oh. Kuan ra mi diri oy. Gahay kayo. Nahawan na. Galingaw ra. Nga ano man ni akong mga Okay na ko. bag-o ko ning tanom nga lubing ano ba ning ninyo ako sila gibatan eh. Kani. Gamay. Oh, kana. Banto kay Kita anak ko ganina. banto kay mahal kayo ni. Nagduduhon si mo, nagduduhon. Wala sila. Uy, ayaw. May nag-ibot. Ayaw, maluoy ka. May nag-ibot ani ha? Mao jud na. Sila. Usa na sila. Gusto mo panglabay sa bagutan? Di ako. May nag-ibot sa ani. Ha? Ibot sa ani. Ha? Ano ito may nag-ibot to ana? Mao jud na nakibot. Kita na ko. Isa man. Isa gusto na ko isunod. Ako. Ha? So, hi guys. Video na pod meron. Hello So, guys. magpa-shoutout me. Guys. Mag-shoutout me. So, akong gipa-appeal ng mga bata dire kay nanglaag sila sa balay, gusto daw sila mo appeal. So, akong gitagaan og time nga maka-appeal sila no. So, special shoutout yun ni Ron. Unang-una kay J4 Vlogs. Salamat kay Ma'am no sa imong gihatag sa ko nga giveaways. So, nadawat na nako. Nako itimplahanan og kape. So, thank you kay Ma'am sa subscribe niyo si J4 Vlogs ha. Ayun, thank you. So, shout out rin kay Darren Reyes. So, subscribe po niyo Darren Reyes. Dahil kay GMJ Vlogs. Ngayon sa Digos. Subscribe niyo GMJ Vlogs. So, kana sila subscribe niyo. No? Then, shout out kay bro Jay Wata from Bansalan, Davao del Sur. Shout out bro. Then, kay Michael Bisulan. Kay Den Yusuf, Cesar Itchisen. Then, shout out kay Phil Qatar.
watching from Qatar, no? Shout out sir. Then kay James Scarlett Casencio, shout out. Then kay Leandre Polinar, so shout out, hi. Then kay Jomari Enero, Paring Ray TV guys, subscribe nyo Paring Ray TV. Then Cards Lumbayan, shout out. Then kay Tonton TV na rin, shout out. Kay Mikaiski Patak, Jasper Daguman, shout out. O kay Gian, kay Jenjen nasa butika sa Bansalan, og shout out sa iyang mga kauban. So kana lang sa guys, thank you kayo, daghang salamat sa pagtanaw. Ang uban nga nagpa-shout out guys, sa sunod na lang guys. Sa sunod na po may mag-shout out. So kana lang, thank you. So ito ay bahala dia dong. So, signing off! Ay, dili oy. Kita guys. Oy! Kansa. Wow. Okay ba? Ay, ngaw sa nubay. Sige.